Basta nang kinabuhi Kapoy. May maestro ta kapoy juga yung print ang module. Kita nga may good news ani. May good news. Uy, may balita. Magandang balita dahil good news. Mura man punigbuang ni headlines. Dahil walang pasok sa May 3 hanggang May 10 sa lahat ng public school sa buong Pilipinas. Walang pasok, may klase. Tama. Huwag mo may klase, guys. Tama. Kini, pabor na ni kay og walay klase, pwede kong bakasyon. Ngadto ko og kini ang mga beach sama sa Bura. Burabod. Burabod beach dili Boracay. Unya ang to suroy-suroy ko sa kanini ang Baguio City. To Cebu, suroy-suroy Cebu. So daghang kay pwede mapasyalan. Mga to ko kanang Bohol. Daghang pwede mo to og Siargao. Jay gabi. Magkuan ko dito, mag-swimming. Unya mag-overnight ko dito pagkabuntag. Asa pa kaya ako ning padayon ng pagbasa di. Asa naman to? Dala. Apan musulod ang mga teachers nga dili mo serve karong election. Ay! Mauray gida nga trot. Magurong tanis balay. Magurong tanis balay.